Praise the Lord. Good morning. Praise God. So, in the book of Philippians 1:21 says, "For to me to live is Christ, but to die is gain." Praise God nga sa atong pagkinabuhi, sa atong pagkabuhi nining kalibutan na, praise God. Mao si Kristo. Unya nag-iyon diha, and to die is gain, no? Ang kamatayon mao ang ato ang kadaugan, no, dili kapildihan. Walay ingon nga nawala sa ato ang pagkatao, sa ato ang kinabuhi. Praise God. Kung dili kadaugan nato na, that is our victory in Christ Jesus, nga kita nangalagad diya sa Ginoo. Munang ayaw kadluki ang kamatayon, tungod kay walay tawo nga dili mamatay. Ang tanan gitakda ang mamatay sa makausa lamang. Unya pagkahuman niana mao ang hukom sa Dios. Praise God. Walay mo gamot ato ining kalibutan na, no? At makita nga kita nahimugso na tawo na ining kalibutan na, kita nabuhi ining kalibutan na. Unya time will come, dili madugay. Praise God. Hallelujah. Sumala sa gitakda sa maong panahon, ang tao dunay katapusan nga mamatay ang tawo. Subulahan katong naa sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, nahigugma sa Ginoo, nagabuhat sa kabubuton sa Dios, nagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton, nga dunay reformation, transformation, nga gihimo sa iyang kinabuhi, kabaguhan sa iyang kinabuhi, kay maunay crown nga atong madawat diya sa Ginoo, mga igsoon, nga kita mamiya lamang na ining kalibutan nga doon na tayo gihimo or gibuhat nga maayo nga mga butang nga makapahimuot diya sa ato ang buhi nga Dios. Praise God. Mo nga ayaw kadluki ang kamatayon, tungod kay ang kamatayon kadaugan. Akong usbon nga matud pa sa gingon diha nga walay tawo nga dili mamatay, ang tanan mamatay. Dato og pobre, adunahan og pobre, inila og dili, kun unsa may rasa, no, sa ihang pagkatawo, pula ka man, puti ka man, itom ka man, tabunon ka man, sikat baka na ining kalibutan na, atong hunaon nga ikaw ug ako kitang tanan mamiya lamang, lumalabay lamang ining kalibutan na. So buhata ang mga maayong buhat in order to please the living God. So thank you so much for watching. Until next time, God bless, and to God be all the glory. Amen.